itatak mo na! Yes, mga kasama, maing adlaw na usap ka naton tanan. Welcome diri karon sa ato paghatag og brand new radio set gikan diri sa DXDC Arimen Davao. Diri ta karon sa usa ka panimalay nga gadahunog ang radyo. Pero sa akong paglili mga kasama, ang radyo nga ginapaminawad nila has ka nagyong karaana. Panahon na siguro mga kasama nga ato ni siyang ilisan o bag-o mga kasama. Maayong adlaw nanay. Kuya Tawkod. Kisa atong pangalan. Dolores Urbuda. Si Nanay Dolores magkakasama atong naabtan diri nga nagpaminaw og radyo. Nanay, unsa mang istasyon na nang imong ginapaminaw dabi? DXDC. DXDC gyud magkakasama. Ngano man gyud Nanay Dolores nga ganahan magyud ka maminaw og DXDC Arimen Davao? Drama, balita, lagi ka ga buntag. Buntag na po. Di basta-basta no? Kuya wagid. Wagid na Hindi na imong drama. kalingawan. Basta ato pa Nanay Dolores ang DXDC sumpay na gyud sa imong kinabuhi. Sumpay kayo kido karaan na kayo ng radyo. Di basta-basta Paksa no? na lang ko guma. Gibaksa na guma. Oh, magkakasama tungod kay gibaksa na lang maguma ni Nanay Dolores ang iyang radyo. Ato na magkakasamang ilisan dayon og bago. Nanay, niya karon ang imong brand new radio set gikan sa DXDC Arimen Davao. Ato na magkakasamang ihatag ni Nanay. Dawata nay! Yehey! Di basta-basta Nanay ha. Mani ang radyo ni Nanay magkakasama. Pero nagveterano na gyud kayo. Ha? Pila na kakagirang ni Agya ni. Kaya kasama, higta na yun og kining guma. So Nanay, ipadapi na ning imong radyo kay kining ato ang gamiton karon ang ato ang brand new radio set. O sa basulting Nanay, Ay, salamat. salamat po sa kanunay nga pagpaminaw sa DXDC Arimen Davao. Ako ni Radyo Man Dudong Rindobosbog, Tatag Arimen. 621 sa radyo mo.